ang kaagi sa pagkasantos ni San Roque. Ang pag-ayos sa mga masakiton sa Roma. Sa pagpanaw ni San Roque sa Roma, naabtan niya ang dakong sakit na nakatap sa mga tao, o nitabang siya ang pag-ayos sa mga masakiton na miragosong naayo pinaagi sa pag-ampok, paghikap sa iyang kamot, o sa timaan sa Santa Cruz. Ang pagdalas sa lawas ng San Roque. Human siya namatay sa tuig 1327, ang lawas ni San Roque didala gikan sa Bukera ngadto sa Venetia, Italia, tungod sa laing dakong sakit nga mikatap ni adto, ug ang tanang masakiton nga nagian sa maong posisyon sa iyang lawas milagrosong nanaayo. Ang milagro sa pagkawala sa sakit nga kolera sa Asturias. Ni adtong bag-o pa ang dekada 1900, ang Asturias naigo sa epidemya nga kolera. Ang katawhan nagposisyon o nag-ampo sa ngalan ni San Roque, o ang sakit milagroso nga nawala o nanaayo ang mga nasakit. Sa makanunayong pagpangaman ni Senior San Roque, nakabaton kita o milagro. O tumod sa maong milagro, ang Asturias karon usa na kamalambuon o progresibong lungsod. Tara na, magdali na kita! Viva Asturias!